Balik-trabaho na ang kapin sa 30 ka mga opisyales nga gisuspenso nun sa kontrobersiya sa Chocolate Hills human sa upat ka buwan nga pagka-suspenso. Usa sa nakabalik sa munisipyo si Carmen Mayor Conchita Toribio de los Reyes. Dako ang iyang kalipay tungod kay karong adlaw sa miya gisaulog ang iyang 64th birthday. Lakip si de los Reyes sa 68 ka mga opisyales nga gisuspenso sa Visayas Ombudsman sulod sa 6 ka buwan. Una nang gilibkas ang suspension ni Bohol Governor Aris Omitado kauban ang 31 ka mga opisyales ni adtong Hulyo 31. Ug karon nahibalik na usab ang uban pang gipang suspenso. Gipahamtang ang suspension nunod sa katukuran sa Captain's Peak Garden and Resort sulod sa Chocolate Hills nga usa ka protected area sa lungsod sa Sagbayan. Gibarugan sa mga opisyal nga wala sila labot sa pag-issue sa ECC sa pagpatukod sa mga edipisyo ingon man pagpadagan sa negosyo sa naisgutang lungsod. To God be the glory. In my entire life, I have God with me. Never did I expect that the lifting will come today, will come yesterday, just in time for my birthday.